kabungahong kagaghion mga igsuon. Ug naa sa ko i-share na verse karon mga igsuon. Or ikadasig ba? Og ako i-share diri na verse karon mga igsuon kay James 4:8 nagaingon diri, come near to God and He will come near to you. Ang pasabot alam mga igsuon kay mudool ka sa Ginoo. Siya pod mudool ka nato. Kita may unang mudool niya. Kay kita may nanghinahanglan niya. Aron mudool po siya nato. Kakamo diya nagtanaw. Kung na may problema, dool lang mo sa Ginoo. Kay mudool po siya na mutabang pod nimo. Di ka niya bakyason. Di pareha sa tao na inigdool mo balibaran ka. Apan ang Ginoo kung mudool ka niya, mudool ba yan nimo aron tabangan ka. Mumon sa may gidugayan ni mo diha. Tuulan ang Ginoo. Ipaabot ra kaniya. Kay andam po siya muduol ug mutabang nimo. Sumurat to mga igsuon, ampo, amping, abanti. To God be all the glory. To God bless.